Okay, maayong gabi nga atong tanan mga igsoon. Shabbat Shalom na usab kanatong tanan. Karon Biyernes sa gabi, human sa atong Erev Shabbat o Shabbat Shalom sa tibuok Israel o sa atong tanang mga kaigsunan Luzon, Visayas o Mindanao. Shabbat Shalom kaninyo tanan. Maayong pagpaminaw natong tanan sa maayong balita na inyong madungog na inyong taknas ng gabhion nga likotlo ikan sa balaang kasulatan. Hallelujah. Shalom malinaw wi alkol Israel ang kalinaw maana kanato og sa tibuok Israel. Hallelujah. Kain ano ikuloy lasot dabar ni gid haimit ilabian haimit kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Ang atong sa isgutan nga minsay karon mga igsoon tinunglo pero ato ya pong tiwason ang topic nato nga kaluwasan sa may agi nga Shabbat. Pero atong buhatan og bagong title nga tinunglo ang magwali og lahi nga ebanghelyo. Sumala sa Galacia 1:8 ngadto sa 9. Akong basahon diri sa Complete Jewish Bible mga igsoon kung CGB ingon pa diya mga igsoon sa Complete Jewish Bible. But even if we, or for that matter, an angel from heaven were to announce to you some so-called good news, contrary to the good news we did announce to you, let him be under a curse forever. 9. We said it before, and I say it again. If anyone announces good news contrary to what you receive, let him be under a curse forever. Muni ang gisulti mga igsoon sa Galacia 1:8. Ang warning dili tiaw-tiaw. Ang warning ni Apostol Pablo dili komedya, kundi usa ka seryoso ug matinud-anon nga pasidaan. Nanuman, iyang gibanggit ang anghel nga matod pa niya o ang ila mismong kaugalingon usab nga matod pa niya bisan pa kun kami o usa ka anghel gikan sa langit na sa to pa dili gyud komedya ang maong pagpasidaan ni Apostol Pablo sa iyang mga magbabasa mga igsoon sa mga magbabasa sa iyang mga sinulat ug sa mga taga-Galacia kay iyang gilakip ang ilang kaugalingon nga mga apostoles ug iyang gilambigit usab ang mga anghel gikan sa langit nga bisan pa kung sila o ang anghel nga gikan sa langit magwali og maayong balita. Nganong maayong mang balita gitawag nag ebanghelyo. Nganong maayong mang balita kay naghisgot magkaluwasan, nagsaad magkaluwasan, naghisgot og pulong sa Dios. Walang mayong balita gihapon mga igsoon, pero matod pa niya nga dili mao nga magwali og maayong balita mga igsoon, mag-anunsyo og maayong balita, gitawag og maayong balita nga contrary sa maayong balita nga among giwali kaninyo. Sukwahi sa maayong balita nga among giwali kaninyo. Duha di ay kamatan ang maayong balita. Dunay maayong balita gyapon paminawon, pero contrary lang siya sa maayong balita nga giwali sa mga apostoles. Ngunit timan-an nato kay daghan karon reliyon sa kalibutan. Sure ka ba nga ang tanang reliyon nagwali sa pareho nga balita? Sa pareho nga maayong balita, sa pareho nga ebanghelyo? Ang Baptist nagwalig ebanghelyo, ang Pentecostal nagwalig ebanghelyo, ang ubang mga born again nagwalig ebanghelyo, ang Protestante nagwalig ebanghelyo, ang Romano Katoliko nga mga pare nagwalig usab og ebanghelyo. Ngani naa sila ebanghelyo sa matag misa nila ang mga paring Katoliko. Ang mga Protestante nagwali usab og ebanghelyo. Halos ang tanang reliyon nagwali og ebanghelyo.
gawas lang sa reliyon nga di mo tuog ebanghelyo, di mo tuog New Testament. So, mao ni ang atong bantayanan mga igsoon, ayaw mo kumpiyansa nga kanang inyong ebanghelyo. Mauna na ang tinuod mo na, ayaw mo kumpiyansa mga Kristiyanos. Ayaw mo kumpiyansa niya ng ebanghelyo nga gitudlo sa inyong mga pastor, niya ng ebanghelyo nga gitudlo sa inyong mga preachers, niya ng mga ebanghelyo nga gidala sa inyong mga evangelist, ng kanang mga ebanghelyo nga gidala sa inyong mga ministro. Ayaw mo pagkumpiyansa ni anak nga ebanghelyo. Imbestigahan ninyo mga igsoon kung kanang ebanghelyo nga gidala sa inyong relihiyon mao ba na ang ebanghelyo nga giwali sa mga apostoles, o mao ba na ang ebanghelyo nga contrary o contradict sa giwali sa mga apostoles. So unsa man nato pagilaron? Mangutana mo Brother John, unsa man nato pagila sa nagwali sa matug nga ebanghelyo nga sama sa ebanghelyo nga giwali sa mga apostoles? Kay ang tanan puro man ebanghelyo. Diha mga igsoon, ang problema ninyo mga Kristiyanos kay wa ninyo masabti ang kalainan sa ebanghelyo sa mga Kristiyanos ug ang kalainan sa ebanghelyo sa Messianic Netzarim. Ang ebanghelyo gidala sa mga apostoles, mga kaigsunan, unya ang kuyaw kay ang giingon ni Apostol Pablo ipatunglo. Bisan pa kung kami o anghel nga gikan sa langit magwali kaninyo maayong balita o ebanghelyo nga sukwahi sa ebanghelyo nga amo nang gikawali kaninyo, ipatunglo siya forever. Pag yun mga kay matinunglo siya hangtod sa kahanturan. Ha? Sama sa amot nang gikaingon kaninyo, matod pa niya, ingon sa among gisulti na kaniadto, sublion ko ang pag-ingon sa versikulo 9. Matod pa niya, bisan kinsa nga magawali mayong balita, sukwahi sa inyo nang nadawat ang mga Galasiahanon nga nakadawat sa wali ni Apostol Pablo. Sukwahi sa inyo nang dawat, matinunglo siya. Hangtod sa kahangturan. Let him be accursed forever. Kuyaw mga igsoon, mo nang imbestigahan ninyo. Kamong mga Kristiyanos, kamong mga membro, kung kanang ebanghelyo nga inyong gidawat, mao ba na ang ebanghelyo nga giwali sa mga apostoles mga igsoon? Now karon, unsaon man nato pagpamatuod sa kalainan sa ebanghelyo mga igsoon nga giwali sa mga apostoles o sa ebanghelyo nga sukwahi sa mga apostoles? Na ato na mabasa mga kaigsunan ang pamatuod diriya. Matod pa diri sa Mateo mga igsoon kapitulo 17. 6 days later Yeshua took Kepha, Yaakov, and his brother Yochanan and led them up a high mountain privately. As they watched, he began to change form. His face shone like the sun, and his clothing became as white as light. Then they looked and saw Moshe and Eliyahu speaking with him. Kepha said to Yeshua, "It's good that we're here, Adonai. I'll put up 3 shelters if you want. One for you, one for Moshe, and one for Eliyahu." Mateo 17:1 ngadto sa 5. Sumala sa gisultis bala ang kasulatan mga igsoon. Nasaksihan sa tulo ka mga apostoles nga gidala ni Adonai Yeshua dito sa buntod samtang nag-ampo siya. Si Yochanan, si Kepha, o si Yaakov. Mo'y kauban niya dito. Tulo ka apostoles ang witness. Kay gingon sa Biblia, ang usa ka butang mapamatud-an nga tinuod ilalom sa duha o tulo ka saksi. Duha o tulo ka saksi. Mapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, mubarog ang usa ka butang nga tinuod. So karon mga kaigsunan, tulo yun ang iyang gidala aron dili maalkansi sumala sa gisulti sa Torah. Aron bug-at yun ang pamatuod sumala sa gisulti sa Torah nga ang usa ka butang mapabarog pinaagi sa duha o tulo ka saksi. So tulog yun ang iyang gidala. Aron makasaksi
sa oras nga siya nagbagpo sa iyang hitsura. Gitawag na transfiguration dito sa King James, mga kaigsunan. Ang pagkausab sa dagway ni Adoniswa og nasaksihan sa mga apostoles nga mitungha si Moshe og si Eliyahu diya sa yang sig kakilid. Unsa may buot ipasabot ni adtong mga kaigsunan. Gipamatud-an dito, gipasabot dito nga ang si Adoniswa nagrepresentar sa gospel, nagrepresentar sa ebanghelyo. Samtang si Moshe nagrepresentar sa Torah o si Eliyahu nagrepresentar mga igsoon sa kitubim, sa unsa man mga propeta. Nibiim nagrepresentar sa Nibiim, mga igsoon, mga propeta. Aron imong mapamatud-an nga ang ebanghelyo na palig-on sa Torah o ang ebanghelyo na palig-on sa mga propeta. Maunay buot ipasabot ni adtong mga igsoon nga revelation, ni adtong pagpadayag ni Adoniswa nga gisaksihan sa tulo ka mga apostoles. Didto iyang gipamatud-an nga ang ebanghelyo gipalig-on sa Torah o gipalig-on sa mga propeta. Kay si Moshe nagrepresentar sa Torah o si Eliyahu nagrepresentar sa mga propeta. Santo pa, maunay buot ipasabot ni Apostol Pablo nga ang ebanghelyo diay nga ilang giwali, kadtong ebanghelyo, ang ebanghelyo diay sa mga apostoles nga ilang giwali, mautong ebanghelyo nga gilig-on sa Torah, gilig-on sa mga propeta, gisuportahan sa Torah, giprosuportahan sa propeta, nga ang ebanghelyo sa mga apostoles wala magkakontradict sa Torah o sa mga propeta. Wala magkabansiwang o wala magkasumpake sa pamatuod sa Torah o sa mga propeta. Maunay mensahe sa Matthew 17:1 ngadto sa 5 sa transfiguration. Gipamatud-an, gipakita ni Adoniswa nga kauban sa ebanghelyo ang Torah o ang mga nibiim. Mao na ang tinuod nga ebanghelyo, mao na ang ebanghelyo nga giwali sa mga apostoles. Kauban ang Torah o ang mga propeta. Pero unsay nahitabo sa ebanghelyo sa Kristiyan, sumaning akong ipamatuod nga ang ebanghelyo nga buot ipasabot ni Pablo nga lahi sa ilang giwali diha sa Galacia 1:8-9, walay lain nga ebanghelyo kundi kanang ebanghelyo sa mga Kristiyanos. Kanang ebanghelyo sa mga Katoliko, ebanghelyo sa mga Pentecostal, ebanghelyo sa mga Baptist, ebanghelyo sa mga born again, ebanghelyo sa mga Protestante, kana nga ebanghelyo mga igsoon. Maunay lahi nga ebanghelyo sa ebanghelyo sa mga apostoles, kaya ang ebanghelyo sa mga Kristiyanos walay Torah. O kung maghisgot sa Torah, contradict sa Torah. Mao na ang ebanghelyo sa Kristiyanos nga ni contradict pa usahay sa mga tagna sa mga propeta. Kabantay mo, sama sa tagna sa mga propeta nga ang mga propeta pila ka bisis gabalik-balik sa propeta ang iyang panagna nga doon gitawag nga aleya, nga ang tanang mga pinili sa Israel muuli, ang tanang katawhan sa Israel nga mga pinili sa Adonai muuli ipapauli gayon sa nasod sa Israel. Unsay kontradik nga wali sa mga propeta sa mga pastor karon, wala na sila mutuon niya na. Dili sila mutuon niya ng mualiya kay ang ila shortcut, rapture ang ilang gusto. Nagpaabot sila dito gusto rapture, wa pagani may tabo ang aliya nangan mo rapture. Dili mahitabo nga mabakak ang tagna sa mga propeta o ang tagna sa Torah. Dili lang kay ang mga propeta nagisgot sa pulong Aliyah, kundi pati ang mga ang Torah nagsaad og Aliyah sa Deuteronomy 30 ngadto sa 5. Aliyah ang gisgotan di, kuhaon ko kamo, ibalik ko kamo sa inyong yuta, muna saad sa Torah. Kuman kamo mapatlaag gikan sa tibuok kalibutan, muna saad sa Torah. Unya ang mga propeta gikan kang Isaiah, Jeremias, Ezekiel nagsaad nagtagnak permi og Aliyah. Naghisgot kanon na og Aliyah, pero ang mga Kristiyanos dili mo tuwa na kay sila gusto lakto shortcut rapture ang gipaabot. Susukwahi makita nimo ang mga propeta nagsigigwali nga ang mga Israel lamang ang kanunay bakba sa mga propeta. Israel ang tagiya sa kaluwasan. Israel ang gisaaran sa kaluwasan. Muna'y tagna sa mga propeta. Pero ang mga Kristiyanos, dili mo tuo. Kay ilag yung ipugos ang ilang kaugalingon na sila maluwasan. Bisan naglain sila. Bisan naglain silang sakyanan, kay naglain silang reliyon.
Maluwas gyapon sila. Mao nay mga ebanghelyo maayong balita sa mga relihiyon. Kita ninyo mga relihiyon. Lain-lain mong relihiyon. Laing sakyanan ang baptis. Laing relihiyon, baptis. So, laing sakyanan siya. Laing relihiyon ang mga Pentecostal. Laing relihiyon ang Miracle Crusade. Laing relihiyon si Kibuloy. Sa pa, lain-lain silang sakyanan. Pero kini sila, bisan lain-laing sakyanan, puro naglaom nga sila maluwas tungod sa ebanghelyo nga ila punong gituuhan. Ang Romano Katoliko, laing reliyon, nagrepresenta sa laing sakyanan usab. Ang mga Protestante, laing reliyon sa nagrepresenta sa laing sakyanan usab. Nagtuo gyapon nga sila maluwas. Sumala sa ebanghelyo usab nga ila gyapon gituuhan. So morning, sukwahi sa maing balita sa mga apostoles nga naman ang inyong ebanghelyo nga sukwahi sa mga propetang sukwahi, musukwahi sa Torah, inyo gyapong gituuhan nga maluwas mo bisan pong tinuod nga kamo lain og sakyanan. Ngani do na nay mga Kristiyanos karon nga gawali nga replacement theology. Unsa man ang replacement theology? Wala nang Israel kay gipuli na ang church. Sila nang church mo gipuli. Muna ilang doktrina. Mao ba na ang ebanghelyo sa mga propeta? Ug doon na pa'y nagwali nga sila daw mga Pentecostal mao ang modern Israelites. Mao ba na ang ebanghelyo? Mao ba na ang ebanghelyo? Dili. Mao na ang pagtuo sa ebanghelyo. Kaya why ang ebanghelyo sa mga propeta wala maghisgot na dunay modern Israelites. Bisan si Apostol Pablo wala maghisgot na dunay modern Israelites. Nangayo ko pasaylo sa adunay niya anak mag-exon. Kaya ako usas nagwali niya na sa dito pa ko sa GMC. Dili na ko na ikalimod. Nga ako sa nanggi angkon, ako nang giwali nga we are modern Israelites kita. Pero mga musuwag baboy. Muna nauwaw ko sa akong kaugalingon, o gipangay, gihinulsulan ko pa na sa adunay, kanang sayot na ko nga mga wali sa una sa dito pa ko sa Jesus Miracle Crusade, ako nang gihinulsulan sa adunay, kay ako yung naamduhan nga ang tanan kong wali dito sa Miracle Crusade, lahi sa ebanghelyo sa mga apostoles. Mao itong ebanghelyo nga iyas Kristiyanos o Christian mindset nga ebanghelyo, mga kaigsunan. Dili subay sa ebanghelyo sa mga apostoles. Muna, usag-us nagwali niya ng modern Israelites, pero wa tay mabasa diya sa balang kasulatan nga dunay apostoles nga nagwali nga dunay modern Israelites sa atong panahon. Wala mabasa. Bisan sa tagna sa mga propeta, wa magtag ng propeta nga sa kalapusang adlaw dunay mugtungha nga modern Israelites. Wa mabasa na. Muna ka ng pagwali ninyo nga kamo ang modern Israelites usa ka na kasukwahi sa Torah, sukwahi sa ebanghelyo nga giwali sa mga apostoles. Sa ato pa, ang ebanghelyo sa mga Kristiyanos mao kanang gisgutan sa Galacia 1:8 nga lahi nga ebanghelyo. Munang pagbantay mo sa ebanghelyo nga inyong gituuhan o giangkon karon mga Kristiyanos. Kay kanang ebanghelyo nga inyong giangkon o gituuhan karon mao kana ang lahi nga ebanghelyo nga gitumbok ni Apostol Pablo sa Galacia 1:8-9. Busa ang silot ninyong mga Kristiyanos pagdili mo mobiya ni anang pagtuo sa lahi nga ebanghelyo tinunglo sa walay katapusan. Way kaluwasan. Inunglo sa walay katapusan. Samtang magpabili mo sa ebanghelyo sa inyong reliyon. Nga sukwahi sa ebanghelyo sa mga apostoles. Nga naman, ang ebanghelyo sa mga apostoles, wala gyud mo kontradik sa Torah. Wala mo kontradik sa mga propeta. Samtang ang ebanghelyo sa mga Kristiyanos, kontradik kanunay sa Torah. Nga naman, mais na muwali, pag maghisgot og baboy ang Torah, so pak sila na. Wala, ginloan na sa dunay. Doon ako'y amigo akong kumpare, di lang na akong andan. Kaon siya nukos, palit siya nukos mga igsoon. I-post man niya sa Facebook. Kaon siya nukos, sus, busog na unta siya, matod pa niya. Paglaslas gidyas dinae sa tiyan sa nukos mga igsoon, nakatag ang mga ulod. Mga ulod, kakindagana, giluod siya. Doon akong may komedyahan, pray, kauna na lang nag-apil, pray kay apil pa na apil pa na subayad, apil na timbang. Kaduha pre, siya may gaingon po sa una, gilimpyuhan nas Ginoo ang tanang mananap. Gilimpyuhan naman as Ginoo po ng tanang mananap pre. Yan ang hugawan pamangkana, nga naman na sulod sa nukos. Kauna na. Ikaduha, Biblia raman pre ang nagsulti nga hugaw na.
siya ka. Comments mga igsoon. Ano man, sakto ka itong gisulti. Ang ebanghelyo sa mga Kristiyano, sukwahe sa Torah, pag mag-isgot ng mga hugong pagkaon, mga tarungan ang ilang ebanghelyo, mga tarungan ang mga kapastoran, nga kanang mga hugong pagkaon nga gisgutan sa Leviticus 11, gilimpyuhan na nas Ginoo. Okay? Di, sukwahe. Unang prueba nga ang ebanghelyo sa Kristiyanos isukwahe sa kang Moises. Samtang sa Transfiguration, ipakita dito ni Adonai Yeshua nga siya, si Moises o si Elias nag-uban. Sa ato pa, ang kasulatan, ang Torah ni Moises o ang panagna sa mga propeta o ang ebanghelyo nagkauban. Wala magkabulan. Kana ang prueba, kana ang pamatuod. Pero ang ebanghelyo sa mga Kristiyanos, kumusta? Isgutan siya ba? Dayon pangatarungan. Sa unang panahon, brad. Yan ako katarungan sa una. Sa unang panahon sa mga Israelita dito sa Kamingawan, siya ba? Sabado sila magsimba. Pero sa bagong tugon, kay namatay o nabanho si Isus Domingo, ang Domingo na tayo magsimba. Naabay mabasa sa ebanghelyo sa mga apostoles, na ba kay mabasa na usa ka bersikulo niya nga ang adlaw sa panimbahon gibalhin og Domingo. Na ba? Wala. Kay ang ebanghelyo lagi sa mga apostoles, wala mo kontradik sa Torah ug wa mo kontradik sa mga propeta. So, sa inyong pagsimba sa adlawng Domingo, inyong gipamatud-an nga ang ebanghelyo na inyong giwali kontradik sa Torah, kontradik sa mga propeta. Kay unsa man ang gisulti sa mga propeta bahin sa pagsimba sa adlaw, bahin sa adlaw sa panimbahon. Shabbat lang gyapon. Ezekiel mabasa na to 2020 ang Shabbat. Usa ka walay katapusan nga balaod. Ha? Muna na. Ezekiel 2011 o 2020. Oh, mana siya. 2012, 2020. Ang Shabbat walay katapusan nga balaod. Usa ka permanente nga kuan. Unya ang Torah gahisgot sad nga ang Shabbat usa ka sa Torah sa Exodus kapitulo 31 gahisgot sad nga ang Shabbat is forever. Ha? Forever sad ang Shabbat mga kaigsunan ko sa Exodus kapitulo 31 kung wa ko masayo mga kaigsunan. Ha? Versikulo 13. Sa 12, Adonai said to Moshe, "Tell the people of Israel, you are to observe my Shabbats, for this is a sign between me and you through all your generations." Samtang naagi di ay kaliwatan ng Israel, ang Shabbat is forever. Ngunit ito nga bersikulo. Samtang naglungtad ang kaliwatan sa Israel kay through all generations, to all your generations. Sa ito pa, wa na ba'y kaliwat ng Israel ron? Mahunong lang ang Shabbat kung wala na'y naglungtad ng mga Israelita. Pero pag ingon sa Biblia na hangtod sa tanan ninyong kaliwatan, nagpasabot ka na nga ang Shabbat is forever. Kay ang kaliwatan sa Israel, wala ay katapusan. Wala matapos. Ha? So that you will know that I am Adonai, who sets you apart for me. Therefore, you are to keep my Shabbats because it is set apart for you. Everyone who treats it as ordinary, kadto na nimo nang kuan, isipon na nimo ordinaryo ang Shabbat. Sama lang sa ordinaryo mga adlaw, trabaho lang yapon ka. Ha? Magtagad ka na isip ordinaryo, must be put to death, matod pa. For whoever does any work on it is to be cut off from his people. Na mga igsoon, niya pa diri sa 16. The people of Israel are to keep the Shabbat, to observe Shabbat through all their generations as a perpetual covenant. Kita ninyo, perpetual covenant, mga igsoon. Ang Shabbat, nagisgutan mga kaigsunan sa balaan kasla. Ha? Unya, sa Ezekiel, kung sa gingon sa Ezekiel 20, mo gyapon ang Shabbat forever. Walay katapusan ang igsoon. Ezekiel 20:20. Oh. Di mo ato tanawon kanang inyong ebanghelyo. Ato lang ning gilakbitan na. Oh, I gave them my laws. 20:11, verse 11.
I gave them my laws and shew them my rulings. If a person obeys them, he will have life through them. Kung magtuman lang gidi ay kas mga balaod sa Torah sa Adonai, makabaton kag kinabuhi, pinaagi sa Torah. Pinaagi sa balaod, makabaton kag kinabuhi, ngunit giingon niya. 12, I gave them my Shabbats as a sign between me and them. Signs ang Shabbat. Signs sa iyang people, sa iyang katawhan. Kamu magkasanos, unsay sign ninyo nga katawhan mo? Ay kung ingna, magmugna mo inyong sign. Unsay sign niyo? Ka na kamo ang tangrad na markan Jesus. Wala mo ko'y nakita. Nya, mo ba na gisulti niya nga signs between me and you? Ang signs between me and you nga gibutang diya mao ang Shabbat, mga igsuon. Shabbat, so that they would know that I, Adonai, am the one who makes them holy. Yakas verse 19, I am Adonai your Elohim, live by my laws, observe my rulings and obey them, and keep my Shabbats holy. And they will be a sign between me and you, so that you will know that I am Adonai your Elohim. Adonai Elohim. Mumuna na mag-igso. Unsa pa'y atong mga example bahin sa lahi nga Ebanghelyo. Pwede na gana. Sigot na itong ikapulo. Mausad, lahi ang ikapulo sa Torah, dili kwarta, kundi mga abot sa yuta, abot sa mga 10% ang tithes, abot sa yuta, abot sa kahiyupan, abot sa imong mga tanong. Muna ikapulo, mabasa na nato sa balaang kasulatan. Wala magisgot og kwarta, mga tanda sila sa unang panahon, mingon sila, mga tarungan sila sa unang gurong panahon, brad, kay namay sila mga karon nga ang mga tao kasagaran ng trabaho na nag-empleo na dili na guro kwarta ikapulo. Mangigso mga tanda ko ninyo sa panahon sa Israel ba wala ba sila kwarta? Wala ba kwarta? Nga i-mention dito sa Biblia sa Deuteronomio kapitulo 12 o kung sayo nga kung ang imong ikapulo bukat ra kayo, ibaligya nimo pag-abot sa Jerusalem. So na gini kwarta. Ibaligya nimo ang imong ibaligya sa nimo daan kay layo kayo ang Jerusalem sa imong balay. So aron mo travel ka dito, ibaligya nimo ikapulo just inyong dapit. O ang halin sa imong ikapulo dadon mo sa Jerusalem. Abot nimo sa Jerusalem, ipalit nimo dito ng sa atong baka, bino, lana o unsay imong ganahan kaunon mga igsoon. Mao na ang pamaagis ikapulo. Ipalit nimo bakal usab dito. Wala mingon nga ibaligya na ikapulo kay layo mo ka sa Jerusalem, ibaligya na unya ang halin dito sa templo, pag-abot dito sa Jerusalem sa templo, ihatag dito sa pare ang imong ikapulo, ang halin sa imong ikapulo. Wala maging Biblia. Wala maging Biblia nga ihatag ang halin na kwarta. Kung dili imo gyapon nang ipalit dito baka, karnero o bino o unsay imong hidustuhan kuno aron magsadya ka, magkaon ka sa imong ikapulo, ikaw ang imong pamilya. Gisunod ba nas Kristiyanos? Wala. Nag-focus ang Kristiyanos sa ikapulo nga kwarta nga way mabasa sa Biblia. Nagpasabot nga ang Ebanghelyo sa mga Kristiyanos sukwahi sa Ebanghelyo sa mga apostoles. Dili mao ang Ebanghelyo sa mga apostoles. Dayak kung klaro kayo. So unsaon ninyo? Unsa pay laing mga ebidensya na to nga ang Ebanghelyo sa Kristiyanos sukwahi sa Ebanghelyo sa apostoles tungkol kay ang Ebanghelyo lagi sa mga apostoles haom sa Torah, in line sa Torah, di kuan gyapon sa Torah kanang harmonize ra sa Torah, samtang ang Ebanghelyo sa Kristiyanos contradict sa Torah, sukwahi sa Torah o sa mga tagna pa sa mga propeta. Daghan pa kaayo tag mga duot ni anak nga mga ebidensya. Una lang sa pagkaon, sukwahi na mo sa Torah. Sa paghatag sa ikapulo, sukwahi mo sa Torah. Sa pagsimba sa adlaw Domingo, sukwahi na mo sa Torah. Munang wa kay mabasa sa Biblia nga dunay apostoles nagsimba sa adlaw Domingo. Ang ilang pagsimba mga kaigsunan matag Shabbat. Mabasa nato na daghang si bersikulo diya sa
libro sa mga buhat sa panahon ni Apostol Pablo. Muna akong ibilin kaninyo ang igsoon. Una-hunaa ninyo kung kanang inyong ebanghelyo nga gidawat. Mao ba na ang ebanghelyo sa mga apostoles, imbestigahan yung mayo, o mao ba kana ang lahi nga ebanghelyo nga mo'y gisulti ni Apostol Pablo, nga mo'y inyong giwali, mo'y inyong gidawat, mo'y inyong gisunod, kamong mga Kristiyanos, lahi nga ebanghelyo kanang inyong nadawat. Muna nagpasalamat ko sa Adonai, nga gikan ko diya sa mga Kristiyanos, salamat sa Adonai, nga iya kong gidala balik sa iyang tinuod nga pagtulunan, sa tinuod nga ebanghelyo sa mga apostoles, kauban sa Torah o sa mga propeta. Mga igsoon, ni apay akong namatikdan, napay akong namatikdan sa mas panahon sa mga Israelita dito sa Kamingawan, nga imbis na lipay sila kay dunay Moses nga nagdala kanila ngadto sa Kamingawan, pag abot sa Kamingawan nagbagulbol sila batok kang Moses o miingon sila mas maayo pang mubalik mi sa Ehipto kay dito dunay lugmanan o maglingkod mi sa mga kolon nga nay mga karne. Munay gipangandoy sa mga tao, wa sila malipay nga dunay taong nagdala kanila sa kaluwasan. O sa panahon usab sa atong Adonai Yeshua, sadyang niingon siya sa Juan Kapitulo 8 nga ingon to nga, og maibalo kamo sa kamaton, you shall know the truth and the truth shall set you free. Sa pagkadungog ni anak sa mga parisyon, nangasuko sila. Ningon ni sila nga, dili kami mga taong ulipon, mga tao kaming gawas nun, anak kami ni Abraham. Imbis malipay sila nga dunay magsaysay kanila sa kamatuoran, nireact og nangasuko hinuon sila. Di ba? Mao sa din nahitabo karon sa atong present time, sa atong panahon ba? Karon ba? Sa ato karon ba? Ha? Nga imbis magwali tas kamaturan, imbis gitudluan nato kamo, giwalian namo kamo mga Kristiyanos na kung mga kahigalaan, kay amigo gyapon ta bisan lain-lain tag-reliyon, giisip na gyapon mong amigo, imbis giwalian nako kamo, walihan namo kamo sa kamatuoran, masuko naman hinuon mo. Moingon naman nun mo ilabtanon maging sa Brad pero hinuktok kay kunos makadjot. Panghilabot magyod ang ako kung kining ako walay ebidensya o walay lig-on nga basihan sa balaang kasulatan kana, isipan ninyo nga kining ako pagpanghilabot. Paglawgaw lamang, paghatag lamang kalibog kaninyo. Apan, so taag mayo, imbestigog mayo, kung doon ako'y gibasihan ng mga bersikulo o tinaw nga pagkasaysay sa balaang kasulatan, nandili ka makaingon nga kining ako pagpanghilabot o paghatag lamang kalibog sa iyong pagtuo. Kini ang pagsultis kamaturan, kay gusto nako nga maluwas mo gikan sa baka nga pagtulunan, kay nahigugma ako kaninyo. Kay puro ta Pilipino, mga igsoon, nahigugma ko ninyo. Pero pero di nga sa kumaybulo nga masuko mo, kay mismo ang mga parisyon nasuko. Pag inon niya doon na Yeshua nga, you shall know the truth and the truth shall set you free, na nasuko inon sila. Miriak inon sila. Musan niya mga Kristiyanos, tudluan na to. Mupos ang mga bersikulo, kay atong tudluan na ang bahin sa saktos pagsimba, unsang adlaw nga saktos pagsimba, Sabado. Ang pagsimba sa Domingo, anak ni Constantino, ay masuko na to. Ang ilang mga reaksyon, kasuko. Imbis imong tunan, imong imbestigahon. Unya magpost nas bahin sa paghatag, magwalit na bahin sa paghatag, nasayop nang gitudlo sa Kristiyanos nga paghatag si Kapulo, kay negosyo rin na, panapira, kwarta rin yun. Nga ni ang tinuod. Mahingon sila nga, Brad, saan na to, mananap ang ihalad, karon kwarta naman, istorya, kwarta naman. Istorya, hey, sulay, naamoy mga membro nga doon ay manukan. Sulay, pagdala sa ikapulo nga manok, datos pastor, dada. Di ba masuko ang pastor? Kaya maingon nga, imo pa nang gibaligya, Brad, ang halin na lang imong giputang din si Bon, anong, masuko ang pastor, ano man, hadlok siya nga ang iyang parsonage manimahong itik.
Masuko ang pastor na. Kaya ang iyang personalis, manimahon iti. Manitinood, yung mga tarungan mo, maingon mo nga, asaw ng panahon, Brad, di daw, katong ang gipsugos, adunay paghatay kapulo, bahin yun og mga mananap, abot sa mananap, abot sa prutas, abot sa... Dati ang imong pastor, mga lagot mo, kamoteng kahoy, o kamote, o mais, unsa diya nga, mga anak yun, dili baligya. O niya, sinakong mais, ikapulong mais nga sinanggi nimo, idan as pastor, ibang sa pastor, ibang pastor nga, ibaligya pa na ni mo, brad, ako pa mag-iimong pagalingon na masuko na, magbagulbol na, kay imo pa siya, sugoon pagpagaling. Ha? Ilabi nagdadaan ni mong sinako ditong mais nga wala pagid paniti. Sinanggi ni mong mais nga wala pa paniti niya, dadon mo simbahan kay kapulo ni mo, kasakan kas pastor. Muna ayaw mong pangatarungan, kay bakat ka na nga pangatarungan, nga kanang maingon mo nga, dahil sa unang panahon guru, brad, gito-guto kay kapaman, mga mananap yun kay wa sumakapay kwartan, sa may kwarta. Nanay kwarta sa unang panahon. Pero sulay, pag-apply karon nga kanang subayon ang sa unang panahon nga paghatag ikapulo sa iyong pastor. Bisan tuod nga sayop ang pamaagi. Kay ang ikapulo, mga igsuon, adto dan as templo. Ug kanang simbahan nga gitukod ninyo, dili ka na mawang templo. Ha? Dili ka na mapasar sa qualification sa adunay. Nga dadan sa ikapulo. Ang gitudlo ng ikapulo na nasa Deuteronomio 12. Basahan na diya ngatos 14, kapitulo 12 ngatos kapitulo 14. Basahan na diya ang bahay sa ikapulo sa Deuteronomio. Na ang ikapulo adto gyud dat as templo. Wa magsugod ang Biblia ang ikapulo dadton sa mga balay asa mo dapitan nagtigom. Wala diya magsugo ang Biblia. Pero unsay doktrina sa mga reliyon, bisan asang balaya magtigom adto dad ang ikapulo. Unsa man na usa sa pamatuod nga ang ebanghelyo nga giwali sa mga Kristiyano, lahi sa ebanghelyo nga giwali sa mga apostolis. Ang mga apostolis ba nangobrang ikapulo? Sa ilang panahon wala ba'y kwarta panahon sa mga apostolis? Mabasa mga ito sa Biblia nga si Judas mo ay tresurero sa grupo nila sa mga apostolis. Pero nangobra ba? Nabay mabasa nga ang mga apostolis nangobrang ikapulo, mismo nga donation nangobra bang ikapulo? Ang Misaya nangobrang ikapulo? Wala. Pero nga nung kamong mga Kristiyanos nangubra mag-ikapulo, kana ang ebidensya nga ang inyong ebanghelyo nga inyong giwali, lahi nga ebanghelyo. Mauna ang giwarning ni Apostol Pablo sa Galacia 8 nga ang lahi nga ebanghelyo ug ang magwali sa lahi nga ebanghelyo matinunglo siya sa kahangturan. Di na komedya, matinunglo siya sa kahangturan ang magwali og lahi nga ebanghelyo. Muna ang pagbantay mo mga Kristiyanos. So, adisin mo masuko kanako, imbestigaha ang akong giwali na aba sa Biblia, na aba sa kasulatan, o wala ba? Kung wala sa kasulatan, di mabasa sa Biblia, so, mo conclusion ka nga kining akong pagwali pagpanaot o pagpanghilabot o pagpanghataglag kalibog. Apan, kung imong masuka nga ang akong giwali na agyod sa balaang kasulatan, tukma gyud sa balaang kasulatan, nan dapat kang maghinusol o mutuo sa akong giwali kay para ni sa imong kaluwasan. Dalaygon kayo ang Adonai mag-igsoon. Okay, medyo nataas-taas naman, maayo pa unta itabi mga kaigsunan, pero taas naman kayo. So, di na lang ko dugangan pa katulang ang akong isilsil sa iyong nahuna nga ayaw ninyo kalimtan. Hinuktoke o imbestigahan kanang ebanghelyo nga imong giwali, mauba na ang ebanghelyo nga gitawag ni Apostol Pablo sa Galacia 1:8 nga lahi nga ebanghelyo. O kung magwali ka ni ana, magpadayon ka sa pagwali ni anang lahi nga ebanghelyo, tinunglo ka sa kahangturan. Munay giingon sa Galacia 1:8. Usa, imbestigahan mayo kay duha ka ebanghelyo ang may kuyanap sa kalibutan ug mas usog nga mukuyanap ang lahi nga ebanghelyo sama sa ebanghelyo karon sa mga Kristiyanos nga minilyon ang mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan, apan maihap lamang sa tudlo ang nagdala sa ebanghelyo sa mga apostoles nga mga Messianic Netzarim Torah Community. Oo, ang kunon ko sa inyong atubangan, mangigsoon, nga kaming mga Messianic Netzarim Community sa tibuok kalibutan, maihap lang mistudlo. Dili misama sa Kristiyanos nga minilyon ang nagtuo sa lahi nga ebanghelyo.
Gikan sa Katoliko, ngadto sa Protestante, ngadto sa Pentecostal, ngadto sa Born Again, ngadto sa Baptist. Lahi nga ebanghelyo ang inyong giwali busa tinunglo mo sa kahangturan. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawpang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Dunay Matif Gideon Silva. Magaingon kaniyong tanan nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo ug magatuman nini hangtod sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygon ang nag-anhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom. Bye-bye.